Mateo Kapitulo 13. Ang sambingay mahitungod sa magpupugas. Ug sa maurang adlaw, si Jesus nanaog sa balay ug milingkod sa lapyahan sa lanaw. 2. Og midugo kaniya ang mga dagkong panon sa katawhan. Nga tungod ni ana, misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod didto. Ug ang tibuok panon sa katawhan na nagtindog sa baybayon. 3. Ug iyang gisugindan sila sa daghang mga butang, pinaagig mga sambingay. Ug siya miingon, usa ka magpupugas miadto aron sa pagsabod og binhi. 4. Ug sa nagsabod siya, may mga binhi nga diha mahulog sa daplin sa dalan, ug midugok ang mga langgam ug ilang gituka kini. 5. Ang ubang mga binhi diha mahulog sa kabatuan, diin dili daghan ang yuta, ug kini gitigib dayon, sanglit kini wala may giladmon diha sa yuta. 6. Apan ang pagsubang sa adlaw, kini nalawos, ug kay wala may gamot, kini nalaya. Ug may uban pang mga binhi nga diha mahulog sa kasampinitan, ug ang mga sampinit mitubo ug milumos niini. 8. Ug ang ubang mga binhi diha mahulog sa maayong yuta, ug kini namunga. May namungag usa ka gatos ka pilo, ang uban kan-uman, ug ang uban katloan. 9. Ang may mga dalunggan nga makadungog, kinahanglan siya magapatalinghog. Ang katuyuan sa mga sambingay. 10. Unya miduol ang mga tinun-an og miingon kaniya, nganong pinaagi mga sambingay ang imong pagsulti kanila? 11. Kanila mitubag siya nga nanag-ingon, kaninyo gitugot ang pagpakasabot sa mga tinaguan mahitungod sa gingharian sa langit, apan kanila wala kini itugot. 12. Kay siya nga adunay iya paghatagan og labaw pa, ug makabaton siya sa kadagaya, apan siya nga walay iya pagakuhaan sa bisan unsa nga anaa kaniya. 13. Mao kini ang hinungdan ngano nga magasulti ako kanila pinaagi mga sambingay. Kay bisan tuod sila magatutok, dili man sila makakita, ug bisan tuod sila magapaminaw, dili man sila makabati ni makasabot. 14. Ug diha kanila maayo gayud nga pagkatuman ang propesiya ni Isaias nga nagaingon, manimati kamo apan dili gayud kamo makasabot, ug magatutok kamo apan dili gayud kamo makakita. 15. Kay nahabol ang kasing-kasing niining mga tawhana, ug ang ilang mga dalunggan magalisod sa pagpakabati, ug ang ilang mga mata ginapiyong nila sa kahadlok nga tingali unyag makakita sila pinaagi sa ilang mga mata, ug makabati sila pinaagi sa ilang mga dalunggan, ug makasabot sila pinaagi sa ilang kasing-kasing, ug managbalik sila kanako aron ayuhon ko sila. 16.
apan bulahan gayud ang inyong mga mata kay makakita man kini, o ang inyong mga dalonggan kay makabati man kini. 17. Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo, nga daghan ang mga propeta o mga taong matarong nga nangandoy sa pagtanaw unta sa inyong nakita, apan wala sila niini makakita, ug sa pagpamati unta sa inyong nabatian, apan wala sila niini makabati. Gisaysay ni Jesus ang sambingay mahitungod sa magpupugas. 18. Nan, patalinghogi ninyo ang sambingay mahitungod sa magpupugas. 19. Sa diha nga ang usa ka tawo makabati sa pulong mahitungod sa gingharian, ug dili siya mosabot niini, ang daotan motungha ug musakmit sa gikasabod diha sa iyang kasing-kasing. Kini mao ang gikasabod diha sa daplin sa dalan. 20. Ug mahitungod niadtong gikasabod diha sa kabatuan, kini mao kadtong patalinghog sa pulong, ug diha-diha iya kining dawaton uban sa kalipay. 21. Apan wala siya'y gamot diha sa iyang kaugalingon. Hinuon mo pabilin siyag makadiyot, og inigabot sa kasakitan o pagpanglutos tungod sa pulong, siya mo biya dayon sa pagtuo. 22. Ug bahin ni adtong gisabod diha sa kasampinitan, kini mao kadto ang makadungog sa pulong, apan ang mga kabalaka dinhi sa kalibutan ug ang kalipay tungod sa mga bahandi magalumos sa pulong, ug kini dili makapamunga. 23. Ug bahin sa gikasabod diha sa maayong yuta, kini mao kadtong makadungog sa pulong ug makasabot niini, sa pagkatinuod kini siya magapamunga ug magapaani. Sa usa ka higayon, usa ka gatos ka pilo, ug sa lain kan-uman, ug sa lain katloan. Ang sambingay mahitungod sa mga bunglayon diha sa mga trego. 24. Ug iyang giasuyan sila sa lain pang sambingay nga nanag-ingon, ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi diha sa iyang uma. 25. Apan samtang na nagkatulog ang mga tawo, ang iyang kaaway miadto ug ang mga trego gisaburan niyag mga liso sa bunglayon, ug unya mipahawa siya. 26. Busa sa nanubo na ang mga trego, ug nanguhay nakita usab ang mga bunglayon. 27. Ug ang mga ulipon sa pangulo sa panimalay miduol ug miingon kaniya, Senyor, dili ba maayo man kadtong binhi nga gipugas mo sa imong uma? Naunsa bang ana may mga bunglayon? 28. Siya mitubag kanila, buhat kana sa kaaway. Ug ang mga ulipon miingon kaniya, Nan, gusto ka bang amo kadtong adtuon og pangibton? 29. Apan siya miingon kanila, ayaw lang, kay tingali unya hinuon nga sa inyong pagpangibot sa mga bunglayon mahilakip pagkaibot ang mga trego. 30. Pasagdi sila nga managkaipon karon
sa pagtubo hangtod sa ting-ani, ug sa pagpangani na unya ingnon ko ang mga mag-aani. Pangibta una ninyo ang mga bunglayon, ug bangana aron sunugon, apan ang mga trigo hakutan ninyo ngadto sa akong dapa. Ang sambingay mahitungod sa liso sa mustasa. 31. Ug iyang giasuyan sila sa lain pang sambingay nga nanag-ingon. Ang gingharian sa langit sa magliso sa mustasa nga gidala sa usa ka tawo ug gipugas niya diha sa iyang uma. 32. Kini mao ang labing gamay sa tanang mga liso, apan sa makatubo na kini mao ang labing dako sa tanang tanom nga ulo-tanon, ug mahimong kahoy nga tungod niana ang mga langgam sa kalangitan modugok ug magahimog mga batuganan diha sa iyang mga sanga. Ang sambingay mahitungod sa igpapatubo sa tinapay. 33. Ug iyang gisuginlan sila lain pang sambingay. Siya miingon, ang gingharian sa langit sama sa igpapatubo nga gikuha sa usa ka babaye o gilubong niya diha sa 3 katakos nga harina. Hangtod gikapatubuan ang tanan. Ang paggamit ni Jesus sa mga sambingay. 34. Kining tanan gipamulong ni Jesus ngadto sa mga panon sa katawhan pinaagig mga sambingay. Ug wala gayud siya'y gikasugilon kanila nga dili pinaagig mga sambingay. 35. Sa ingon niini natuman ang gisulti pinaagi sa propeta nga nagaingon, ang akong baba magabungat ako sa pagsulti pinaagig mga sambingay. Iga pamulong ko ang mga butang tinago sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gisaysay ni Jesus ang sambingay mahitungod sa mga bunglayon diha sa mga trigo. 36. Unya mipahawa siya sa mga panon sa katawhan ug misaka sa balay. Ug miduol kaniya ang iyang mga tinun-an nga nanag-ingon. Saysayi kami sa sambingay mahitungod sa mga bunglayon diha sa uma. 37. Ug kanila mitubag siya nga nanag-ingon. Ang nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao. 38. Ang uma mao ang kalibutan. Ug ang maayong binhi mao ang mga anak sa gingharian. Ang mga bunglayon mao ang mga anak sa daotan. 39. Ug ang kaaway nga nagsabod kanila mao ang yawa. Ang ting-ani mao ang katapusan sa kapanahunan. Ug ang mga mag-aani mao ang mga manulunda. 40. Busa maingon nga ang mga bunglayon pagaibton ug pagasunugon sa kalayo. Mauman usab kana ang mahitabo unya inig katapos na sa kapanahunan. 41.
Ang anak sa tao magapadala unya sa iyang mga manulunda ug ilang tapukon ug hakuton pagawas sa iyang gingharian ang tanang hinungdan sa pagpakasala ug ang tanang mga magbubuhat ug kadautan. 42. Ug ilang igasalibay kini sila ngadto sa hudno nga magadilaab. Didto ang mga tawo managpanghilak ug managkagot sa ilang mga ngipon. Unya, 43. Unya, ingon sa adlaw, musidlak ang mga matarong didto sa gingharian sa ilang amahan. Ang may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan magpatalinghog. Ang nalubong nga bahandi. 44. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga nalubong ilalom sa yut sa usa ka uma. Nga sa hingkaplagan kini sa usa ka tawo, iyang gibalik paglubong ug tungod sa iyang kalipay siya milakaw ug iyang gibaligya ang tanan niyang kabtangan ug iyang gipalit kadtong umaha. Ang mutya nga bililhon kaayo. 45. Usab ang gingharian sa langit sama sa usa ka magpapatigayon nga nangitag mga hamiling mutya. 46. Ug sa pagkakaplag niya sa usa ka mutya nga bililhon kaayo, milakaw siya ug gipamaligya niya ang iyang kabtangan ug iyang gipalit kadto. Ang pukot. 47. Usab ang gingharian sa langit sama sa usa ka pukot nga gitaktak ngadto sa dagat ug nakakuhag mga isda nga nagkalain-lain. 48. Ug sa napuno na kini gipanagbuttad sa mga tawo ngadto sa baybayon ug sila nang lingkod ug ilang gipili ang mga maayong isda ug gibutang kini sa mga sudlanan. Apan ang mga walay pulos ilang gisalibay. 49. Sama unya ni ana ang mahitabo inig katapos na sa kapanahunan. Ang mga manulunda, manggula ug ang mga dautan ilang lainon gikan sa mga matarong. 50. Ug ilang isalibay kini ngadto sa hudno nga magadilaab. Didto ang mga tawo managpanghilak ug managkagot sa ilang mga ngipon. Ang mga bahandi nga bag-o ug karaan. 51. Nakasabot ba kamo ni ining tanan? Sila mitubag, oo. 52. Ug siya miingon kanila, busa ang matag usa ka eskreba nga gikatudloan mahitungod sa gingharian sa langit sama sa usa ka pangulo sa panimalay nga magakuha sa mga butang bag-o ug karaan gikan sa iyang tinigom nga bahandi. Si Jesus gisalikway sa Nazareth. 53. Ug sa nakatapos na si Jesus sa pagpamulong niining mga sambingay, siya mipahawa didto. 54. Ug sa pag-abot niya sa iyang kaugalingong lungsod, siya nanudlo kanila
sulod sa ilang sinagoga sa ingon nga paagi, nga tungod ni ana nang hibulong sila ug nanag-ingon. Diin ba niya makuha ang maong kaalam ug kagahom sa pagpanghimog mga milagro? 55. Dili ba siya mauman ang anak sa panday sa kahoy? Dili ba ang iyang inahan ginganlan si Maria? Dili ba ang iyang mga igsoong lalaki mauman sila si Santiago o si Jose o si Simon o si Judas? 56. Ug dili ba ang tanan niyang mga igsoong babaye ani aman uban kanato dinhi? Busa, diin man niya makuha kining tanan. 57. Og kaniya ilang nakaplagan ang kahigayunan sa pagkapandol. Apan si Jesus miingon kanila, ang propeta dungganan bisan diin gawa sa iyang kaugalingong lunsod ug sa iyang kaugalingong panimalay. 58. Ug didto wala siya makahimog daghang mga milagro tungod sa ilang pagkawalay pagtuo.